naghisgot dinhi ang ebanghelyo o kinsay labing dako sa gingharian sa langit. Ang meaning anang labing dako sa gingharian sa langit, kinsay makasulod sa langit. Kay kana bitang pinakadakog ranggo sa kompanya, mao manay dili check upon sa guard. Di ba? Basta dako kay ranggo, manager, CEO, igabot ana ang guard mo saludar, pero ang moabot kadtong clerk, kadtong mga staff, check up gina, iniglakaw sa na, check up sa na. Tingay mong tupad ning nadako ka ranggo. Dako ranggo. Sa inyo laging balay. Pangandoy gyud na natong mga tao. Ganahan kita nga dako tagranggo. Kaming mga pari dinis parokya, kamisan mo dako ranggo. Muna nga wagi mo badlong sa pari. No. Nya diha sa diocese ang dako sa ranggo ang atong obispo. Wagi mo palag bisag unsay isulti sa obispo. Sa lungsod, ang dakog ranggo, ang mayor. Wagi mo reklamo sa mayor. Dihas barangay, ang kapitan. Sa nasod, kinsa may dakog ranggo? Presidente. Reklamo kas presidente, preso dayon ka. Reklamo kas presidente, ma-impeach dayon ka. Ano ba? Kay dako magranggo. Pero sa langit, ang dakog ranggo di ay kana di ay gamayng bata o kanang sama sa gamayng bata. Sa inyong balay, dako ba ranggo ang bata? Mo'y pirming mahapakan, pirming makusian. Labi na nga 2 years old, 3 years old, namsugod buhat sa ilang gusto, hapak na yun, yaw-yaw, lubag dunggan, mo'y sagad na tong daog-daogon ang bata, gagmay, mo'y itong anlan o dahig, badlungon. Pero sa tinudan na ibaya, dako biyag ranggo ang bata, pero doon nalay limit ang gidagkoon sa ilang edad. Kanang bata nga bag-ong na tao, hangtod mga 1-year-old, dako biya na siya ranggo, tanawa. Kinsa may musugo sa inahan o sa amahan nga mubangon, unya mo preparar pagkaon. Bata, bisag unsang orasa, bisag unsay gustos bata, inighila ka lang, pasayawon ang mama, pakantahon ang mama, pahabwaon na ng ilang suso, bisag atubangas pari di simbahan. Pari sa wag pangladok sa musugot ang inahan, oy kay nga naman dako kay ranggo ang bata. Ana siya. Abisan ganig kinsa kanang mga tao, why dili matandog sa bata, ay muhilak ng bata, kabuang gitang tanan. Nya ang bata sad mukatawa sana, labi na ng mga bag-ong na tao, nya mo smile nimo, layo ra kayong smile ani niyang tupad nimo kanang smile ani mga tiwasonon, ikumpara nimo sa smile sa bata, layo ang diferensya. Inig smile sa bata nganha nimo murag mawa tanan nimong problema, pero kana ganing imong tupad mag smile murag mapun-an imong problema. Unsa kay toyo ani smile, di ba kani mangutang naman sa tingali ni ana man ka. Pero ang bata nga gamay mo smile, labi nang moagik og katawa kanang wapay usa ka tuig, asos magsigig hamag-hamag ang inahan. Unang daghan mangandoy nga naa sila'y bata nga gamay. Hasta gud usahay kami mangandoy ni naon ta mi bata nga gamay. Pero inigdako na moingon na ka may pagwa ti ka pakatawhang buanga kay hibaw-an pa nakong musuyo pradeka. Hibaw-an pa nakong ingon ka anig batasan nga di na kamutahod nako.
luos lang kag patukhang dito laing-laing laki unya anhin nimo i-deliver nako ang imong anak, may pagpatay ka kasunang buanga kay mag-anak ka. Ngano man kay ang dagko gud nga tao sugod ana mga 6, 7 years old kamao namang mo supak muna diri sa atong unang pagbasa gisultihan si propeta Ezekiel nga kan-aning basahon. Kanang imo ganing kanon ang basahon, pasabot ana ang pulong sa Ginoo imong gikaon, imo bang digest ni linyay mong tupad na mga untag Bible. Abot sa inyo ba gisiat to mga panid sa Bible ito kana kay naman ko ni suwat luyog-luyo matanawa ng Bible di ba naman na suwat luyog-luyo nya pulong nas Ginoo suway kunog kaon. Pero matod pa ni Ezekiel pagkaon niya purti kunong tamisay mura kuno og dugos. Nganong tamis man ang pulong sa Ginoo? Nganong tamis? Kay ang pulong sa Ginoo nagsaad og gugma. Nakasintro ra gina ang pulong sa Ginoo sa gugma. Mao na nga kun ato lang yung sundon ang pulong sa Ginoo, tamis yun, lami yun ang kinabuhi. Mao nang gipuy-an ni Santa Clara, gipuy-an ni San Francisco sa Assisi, o gipuy-an sa tanang mga santos nga atong gideklarar ang paghigugmaay. Kana gitang musaad ang tao nga kahibaw kang nahigugma siya nimo, tamis kay paminawon iyang saad. Anang moingon karong pananglitan, ang akong anak ba ma'am, labandira karon sa usa ka amo nga negosyante, nya dato kayo siya. Nya matinabangon jud kay siya nimo, gipahimuan kag balay, unya gibayran tanan nimong utang. Ana. Nya human imong anak wa kay kabayad sa eskwelahan, nya moingon dayon ang kanang imong amo, unsa day, kumusta imong anak? Di ko ka pa eskwela sa college mamoy kay mo naman ko'y kwarta. Ako lay angkon ana. O musulti na siya, unsa rin nitabo? Mura yung kag ibayaw sa langit. Nga naman, kahibaw naman ka, na naman kay kasinatian nga iya jud kang atiman. So para nimo inigsulti niya, inigsaad niya, sulbad ang problema. Pero kang mga politisyan mo imusaad. Nato ba mga politisyan, labi na karong panahon na, musaad sila nga na ay flood control na 5,500 mutuo patana. Murag usahay no ang saad sa politiko. Labi na gyud og nasibaw na kita nga daghan kay silang mga saad nga wa tumana, sama adtong 20 ang kilong bugas, kadtong pila to 1 million kada tuig nga pabahay sa mga kabus, 165,000 ka mga classrooms na idugang, kadtong moingon nga ang tanan kunong mga OFW makauli na sa Pilipinas kaya nga atong sweldo dire equivalent na kuno sa mga sweldo dito sa laing nasod na imbis kuno mga abroad ang mga Pilipinos ari na diri mo trabaho kay naanatay dako kayo mga opportunity sa employment nya wa gyud matuman hangtod karon ba inigsunod nilang saad mura na mag hasol paminawon sa dunggan. Kadugay na ning atong problema sa mga drainages nga iniguan mubaha dayon. Nagsugod ni nga grabe yung baha unsa mga tuiga kay ako ga eskwela kog college diha sa Colon among agianan
Di man gid mi graduate na lang kong college 1987, wala pa man to'y baha diha. Ana mas kanal jutay, ato raman tong ambakan, di naman ta mababasa, pero karon 30 minutos tagahawak ng tubig. Kanus ani gasugod na nagsugod na ng baha-baha, mura niya na tingalis mga 2000, year 2000. Nya hangtod karon nagkagrabe. Imagine na, year 2000, sige nang baha. Sa to pa, kanisang bagyo, kaning uwan, kay bawo na gitadaan. Igsod aning Hunyo, naripadong sa Disyembre, uwan na gina. Sige lang sa gyud baha. Pagsuod na ko sa akong seminaryo, 1995, di pa kito baha. Pag-adto na ko sa Manila, eskwela ko dito sa UST, year 1998 hangtod 2007, nahuman ko dito. Sige na ginang baha diyang Manila. Hangtod karon nganong wa man masulbad. Ya sige lang gyapong pangasaba ang ato pang head kunuhay sa DPWH, magsige pag yung pamalikas, magsige pag PI. Mura hilasan ta ba? Mura mamog karon pa na tao, kadugay na anang baha. Nganong wa man nasulbara kay gikawat nila ang budget para ana. Gikawat trillions ang gikuha sa flood control budget gikan atong 2023 hangtod karong tuiga, trillions. Nagatuloy di-discuss nga sa dito palang daan sa Bulacan ko no, kay pertim sang baha as Bulacan, sugod as 2022 matod pa ni balita ni Ted Filon, ilang gi subay-subay ba gi dig nila ang mga record sa DPWH. Pastilan kada tuig dito mag-budget madag average og mga 11 to 14 billion kada tuig para sa flood control. Ambot og tinuod ba to basta ilan nang gisulti 40 gid ang dakuha kay mag-average 11 to 14 billion. Unya tan-awag unsay nahitabo karon. Tating ba ambot ka dinhi Cebu City, pila ka dinhi Cebu province ba, unya pila ka regions ang gibasa karon itos NCR, portigyong daghana sa gibahaan, dapay daghang nangamatay. Susama sa ato dinhi pagbagyong Tinong. Ngano man na wa Manila higugmaa ang atong katawhan. Ang gihigugma sa mga politicians nga nagkupot sa atong buhis mao ang atong kwartang gibuhis, gipangawat nila kawatan. Kanang kawatan nga nailhan nimong kawatan, bakakon man sa nang kawatan ug musaad gyud na nimo, magduda gyud kadayon. Labaw na gyud kawatan pa, adik pa gyud, bakakon sana ug mangingilad. Nilingay mong tupad na bakakon ka. Na ba? Nabakakon ka? Sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag, pag katamis tagamtamon sa imong saad. Lingay mong tupad o ganahan ba siya sa imong saad. Saari siya og pila ka raffle tickets ang imong paliton. Di ka no? Di na. Kay kamura ba? Sige kong ingon ninyo nga mo palit ba mo raffle tickets? Dahil mo yun, palit! Ano? Pero so, sinayas halin. Kaya sige lang, ang ato na rong halin, niabot na ang atong slots, niabot na atong halin og 1,804 ka slots. Ang ato sad nga raffle tickets wa pa gyud kabot 1,950 pa ang total na tickets, pero sige pakpak lang yapon. Nindot ako bitaw karon sige na sa kugda sa akong orange nga kuan kanang ikubag, sudlan ako raffle ticket. Kinsa gani ako sikit-sikit gani nga murag tan-aw nako, murag
manggihatagon hagada yung palit og raffle ticket. Nang magmisa ko kanang mga tao nga mo imbitar nako kay bawo na sila nga kani gadaan na sa raffle ticket. Maligya ko labi ka ng misan pero usahay magmisa kog patay ingon ako mga sakristan, Pader, maligya tag raffle ticket ako ay langdong kay mura. Wala mag dili man muhaong nga namatyan ni ato pag yung baligya ag raffle ticket. Nara ba untay daghang magpa-picture sa namatyan? Kamo okay mo magpa-raffle ticket sa namatyan murag laem murag gabaan siguro. Pero nasa mo palit baligya na lang sa tingali ko. Karon amay nang imbitar na kong mga misa. Karon ganing August 14 karong Biyernes. Na ako'y nobina mas dito sa Asturias na parokya. Bantay mo din taga Asturias so way mamalit ninyo raffle ticket Sumbong dito mong San Roque. San Roque man ilang patron dito. Ako'y mumisa na adlaw sa nobina mas taga Asturias. Naong gito'y pare ningon ako karon kay kita ni Pader. Misa di kas Asturias nako taga Asturias ba kato siya? Daghan na kayo naghuwat mo dito. Nako bantay ng inyong huwat-huwat Bitaw nga igsuon kani man gong tao nga mapaubsanon manggihatagon sad na. Ang tao nga sama sa usa ka bata manggihatagon dili daw mo na si St. Francis of Assisi, si Santa Clara, sige ra gyud sila panghatag. Pobre sila pero siging hatag hangtod karon mo nang makalipay gyud ang ilang presensya. Lingian na sa imong tupad. Na makalipay baka sa imong silingan. Nakalipay ka sa imong silingan. Basin o nakaguol ka sa imong silingan pagka manggihatagon nya ningon si Jesus diri sa ebanghelyo, matngoni ninyo na dili mo magtamay niining gagmayng bata kay ang inyong kontra ang akong amahan na tuas langit. Pasabot kining mga tao nga mga manggihatagon ayaw gyud libaka. Kining mga taong mapaubsanon ayaw gyud daog-daoga. Kining mga taong kabus ayaw gyud daog-daoga. Muna kamong mga kawatan sa nasod nga nagdaog-daog sa mga kabus nga wa gid ninyo patalinghugi ang singgit sa kabus, ang kasakit sa kabus. Pagbantay mo ang inyong kontra mao ang Ginoo. Mao na kontra. Mao na dinhi sa atong parokya maghimo ta sa atong mga projects para ni mapahimuslan natong tanan nga mga kabos. Unya ang ato sad nga mga programa natay pabahay ato lang sa gipahunungan karon kay ang atong contractor ni concentrate diri sa atong bell tower sa atong paghimo aning CR kana diyang atubangan unya atong himuon kining atong mga bangko pero mahuman na ning atong CR basin og kanang mobalik na sa taginahinay tukod atong mga balay pangakuwangan anha ta diha mo concentrate pagtabang para sa mga kabos nya nasa taroy para sa mga kabos kaning atong kulumbari kaning among gihimong cooperative sa Pilisco para gid na sa mga kabos na atay kabutangan sa atong mga mahal sa kinabuhi na mipanaw na dignified, beautiful na lugar. Ang bukog nila, ibutang nyo sa atong kulumbari, ang ilang mga abo, kay uso naman aron na i-cremate, pero ako dili ko mo propose og cremation. Bukog lang, bukog, mo ibutang. Butang lang sana sa menteryo niya, ini kabukog na, ibutang dito. Pero inyo yung ipakremate, wala naman sana gidili sa tong simbahan,
Ato na lang sa nang dawaton, pero nindot yutong dili i-cremate. Nga naman, kay musunod ta sa mga santos nga wa magpa-cremate. Si Jesus wa magpa-cremate. Kay og i-cremate pa to si Jesus, mura unta to mag-abog-abog, unta to igsakan niya sa langit. Mo nang di ta magpa-cremate. Bukog. Pwede sad ang bukog. Kanang bukog ba, inyo nang i-cremate ighuman, bukog na ba? Kay naa man goy tendency nga ang Ginoo dili niya ipadugta ang atong lawas sama ni Santa Clara. Wa man siya madugta. Murag wa man siya madugta ang iyang lawas, murag kuan si Saint Therese. Naa gihapon si Padre Pio ang iyang asa to kasing-kasing wa malata. Si kinsa pa tong St. Thomas Aquinas man siguro to nga ang iyang ulo murag kay bright man to kay siya murag wa sad ma daot mo inana ba naabay kita tog incorruptible flesh imong gisunog di giunhan imong Ginoo wata lang og mabukog kabukog na ala may pwede na animo i-cremate pero sige lang natay kulumbari mubayad ra mo 5,000 niya ang balance karon kay pre-selling pamanta karon bayad ra mo 5,000 ang balance na mo'y option bayaran ba ninyo in 1 month maka-enjoy mo 20% discount bayaran ninyo in 3 months napagi 10% discount bayaran ninyo in 2 years 5 years walay discount pero wa na say interest charge. Ay sa to pa sa inyong balay, magtampo-tampo mo, total kining usa ka lungag, usa ka kulumbari, maka-accommodate og unom ka urns katong sudlanas abo og duha ka set sa bukog. Asa man nato gamiton sad ang ato unyang income ani, ang profit ipalambo sa simbahan og sa katilingban. Kay ang nagtukod ani kami mga nag-aktibo man sa simbahan. Ang mga members, original members aning Sub Filisco, pulos may naa sa simbahan nag-alagad. Mo nang among pangandoy, nga palambuon ni natong atong paghigugmaay para sa katilingban. Wa pa ko kahibaw, asa ni paduong ning maong cooperative, pero usa lagi akong nahibawan. Kung ididikit ni para sa Ginoo o para sa mga taong nanginahanglan, mulambo ni hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ang kalihukan ni St. Clare, ang kalihukan ni St. Francis, nilambo hangtod karon. Sige, last na lang lingi sa imong tupad. Ing na mamalit na tag kulumbari. Ug wa mo'y kwarta, hala, pamaligya mo kulumbari units. Kay kada ninyo kapalit o kabaligyag usa ka unit na ay 1,000 na incentive. Kabaligya mo 5, 5,000 na. Ipalit din ninyo usa ka unit. Nya padayon sa mo baligya, makabaligya mo mga napo kabok na namoy 10,000. Palit na sa mo laing unit. Inig ka abot nag mga 2 years, 3 years gikan karon. Times 2, times 3 na ang presyo ani. Ibaligya dayon ninyo. Paldo dayon. Binlan lang nyo usan. Sige lang mo doko-doko. Dili tamis akong saad, no? Dili tamis. Kana saad baya gyapon na. Pero ang Ginoo mo ni saad ana kay para na sa atong kinabuhi sa simbahan, kinabuhi sa katilingban.